everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Lisod man sad kun anhi ka mo padayon pagkatog sa sala. Bisit ba eh? Di man ta makapatuyang dinhi kay dili man ni ato. O unsa man? Mangita ta kabalhinan? Oh. Si Rona? Oh, Asa man siya? Murag ni ara man sud sa mansyon. ha? Unsa ko'y niya sa sud? Tawaram siya siyang quarter, good. Gausa dito ka. Okay. Ano may? Rona? Lain na sa ting kasam. Rona! Ay, ito para sa uot. Ako eh. Di sa nabag ko kadagan niya kay paglisod ka ni kong lihok. Hindi ako kalakaw. Muna naman kong bakol ini. Aray! Kayang! Nagsagit-sagit Gusto ko mo barog. Hindi ko kabarog. Gusto ko mo CR. naman akong CRO. Pwede naman ka mo gamit. Hindi lagi ko kabarog. Di ko kalakaw paingon dito. Aw, kamang. Ha? Di mo ko pagkabangon. Di man ka makalakaw. Pues, kamang. Ay! Ingon ka ba yun, anak ko, may kasing-kasing ha, Angel? Oh, wow. Dramatic actress of the year. Maguko magdrama, good! Angel? Oh. Irene, tabangi ko. Gusto ko nga mo CR mo, hindi ko kalakaw. Naalagi ka din eh. Angel, si puti pasabot ini. Ay, nalimot na ikong sulti ganihan ni mo. Sa'yo man is Rona ni Anhi. Pero ako lang ang nagipapahuay din kay klaro man kaayo nga dili pa niya kaya. Mao ba? Irene, tabangi ko, Bi. Kasi araw na kayo ko ba? Tabangi ko. Wagid matinga si Irene ano nga mas midako ang injury ni Rona. Tail good to ang yang injured kinapandol. Pero karon mas migrabe. Wagi siya magsukit-sukit. Ay, ingon anak kalapad o kasing-kasing ng akong amiga. Mas dako gyud na iyang kasing-kasing kaysa iyang utok. Bitaw no? Posible kayo nga wa siya gina si mga pagduda. Aw, doon na gud na. O galing lang lagi, kay mas pilion man niya nga magpakatanga kaysa mutuki sa kamatuuran. Mausad lagi. Lisod manggod nga tubangon ang kamatuuran, labi na kung nga makapasakit nimo. Mao na nga pilion na lang sa tao nga magpakabuta, magpakabungol, Mauna diha, buta bungol. mauna. Pero lain sa ato ba? Feeling taga-mansyon na lagi kay ka. Ha? Nagplano na sa lagi ka nga, ani nasan mo puyo. Oh, abi bala kung imog ko nga gipaang ko nga mo'y tagian nining mansyon. Kay mao bitaw? Oh, sakto na ning gibuhat nako. Ang mustay din eh. Pero, ako na silang gisultihan nga dagan kagbay. O tagsara ka mo stay din hi. So, mao na ni karon. Ang panagsakunuhay nako nga pagstay din eh. Oh, Anong day? Di gid kaganahan nga makakita nako. o nga nang ganahan masag ko makakita nimo. Unsa ka? Let's shift plan? Let's flan day mong ganahan? Og mango float, cheesecake, polvoron, donut, biko, binagol, ice cream, halo-halo, o bihalaya, og bisan unsa nga tamis. Bisag asukar? Di katawanan. Sorry. Wala may. Nag-joke man ta ko. Wes, bati ka mo joke. Sorry na god. Smile nagbalik. So? Smile nagbalik ba? Para sa to ganina. Nindot kay katanahon ko mo smile ka eh. Musamot kag kagwapa.
Sa kadiya? Smile, nagbalik ba, please? Kina, aron malipay sa lang akong kasing-kasing ba? Hoy, Marvin. Gilantan ka? Paglaro, oy. Tingalig mabugtangan kag trabaho kung mapabuang-buang ka na ako. Ha? Sorry. Nalimot ko nga imo raman kong empleyado. Sorry, ma'am ha. Na internalize lang na tingali na ako. Maayo ang kuan kining ang role ba nga imong gi-play na ako ba? Pasensya na. OA lagi ka. Sorry. Nang hipos man ka, anak. Tag-iya mali ko nining mansion, no? Sige. Mabalik lang ko sa taas para nga mangandam paglakaw. Excuse me. Nag-inom yun, uy. Uy, mo lakaw na sad ka, attorney? Oo. Nagdalagi kag maleta. Ato na sa kumustay sa lain akong bahay. Kung doon na mo yung mga concern, isulti lang ni Angel. Siya na'y boss ninyo din heron. Okay, attorney. Ako lay daan ang imong maleta, attorney. Ayaw na. Gaan ra kayo ni. Sige. Amping, attorney. Ano man to sa attorney? Mura lagi siyang magulaan nun. Hoy, Marvin. Gilantan ka? Paglaro, uy. Tingalig mawagtangan kag trabaho kung mapabuang-buang ka na ako. Sakit daw eh. Mura magidusla ka nga kung dughan. Nindot man ang itong akong pamati nga nagatubak mi. Nagsulti anay mi. Unya, mi smile siya. Tagsargod siya mo smile o ingon adto. Mauto nga madanasag ko sa akong gipati. Pero napalaw ra masabdayon. Wa gid ko luna siyang kasing-kasing. Wa gid ay. Bag-ora siyang nilakaw? Taod-taod na. Mura lagi to siyang magulaan nun. Ha? Mura siya broken-hearted. Patuyang raman sa ka-Irene, uy. Nanang ma-broken-hearted man kuno siya. Basig ikaw rin makatubag sa imong pangutana, Angel. Sa tinuod lang bitaw no, Angel. Bisag kung saan akong tanaw si attorney. Klaro gid kaayo nga na in love siya nimo. Nagpagkatawa man ka-Irene. Seryoso lagi ko. Ay. Imo siyang gibasted unsa? Ha? Nanguyab siya nimo unya imong gibasted. Irene, kapila man ako balik-balikon nga wa lagi na manguyab si attorney nako. Pero makita kayo siyang mga lihok, Angel. Sa iyang tinanawa nimo, sa iyang sinultihan, sa tanan. Basta, sa tanan gid niyang lihok kung naa ka, makita gyud. Klaro gid kaayo. In love gid siya nimo. Mao magani nga nagtuo sila sa Ryan ug Rona nga may relasyon mo. Otro sa tungdo ka. Wa gid ka makakita, Angel. Wa gid ka makakita sa mga gipasabot sa mga lihok ni attorney. Ay, hindi na to magisgot ni attorney B. Magisgot ta sa duha. Naunsa naman to sila? Nganong mulik kay man ka, Angel. Sa may akong gilikayan. Ang pangiskot ni attorney good. Mahadlo ka? Naunsa man ka, Irene? Unsa man imong gipanulti? Amiga man gyud ta, di ba? Oh, Pwestogan. May feeling sa kani attorney unsa? oh. Duna unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.